Sa laing balita, nagpadayon ang imbestigasyon sa kapulisan kalabot sa naitabong pagpamusil sulod sa usa ka coffee shop sa Dakbayan sa Sugbo kaganiyang kadlawon nga nisangpot sa kamatayon sa duha ka mga team members sa maong shop. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Dead on the spot ang usa ka lalaki samtang gideklarang dead on arrival sa Tambalanan ang laing babae human sa nahitabong pagpamusil sa usa ka coffee shop sa Dan F. Ramos sa Dakbayan sa Sugbo kaganihang kadlawon. Giila ang mga biktima nga sila si Michael Hermoso, kinsa usa sa managing partner sa maong coffee shop, o Kiss Ramos, kinsa usa ka tinun-an ug usa sa mga staff. Samtang naangol ang laing duha nga sila si Jerome Amada ug Sherwin Rivera nga padayong gitambalan karon. Matod sa managing partner sa maong shop nga si Bong Abila nga nisulod ang gunman sa ilang shop ug dayong namusil samtang padulong na sila manira. Gibutyag sab ni Abila nga gisugdan na sa kapulisan ang investigasyon ug lakip nga susihon ang CCTV sa establishmento. Nagtuo si Abila nga si Hermoso ang target sa gunman apan wala siya masayod kung nakadawat ba og death threat si Hermoso. Gipasalig sab ni Abila nga ang kumpanya na ang muabaga sa gastuhanan sa mga nabiktima. Iya sab gipahibaw sa mga customer nga muabli pagbalik ang coffee shop human sa lubong sa mga biktima. Chari Coronel, Newsbeats.